tungod sa pagpasaan mo sa krus, imong gitubos ang Ulaw sa mga maalamon. O gipili niya katong giisip nga huyang, aron pagpakaulaw sa mga taong gamahanan. Ipili niya ang mga sinalikway o sinamay ug ang gipakawalay pili sa mga tao. Aron pagpaila nga walay pili ang giisip nga mahinungdanon sa mga tao. Iya simbahon labaw sa tanan. Pagatahuron ang iyang kahalangdon. Ingon sa pagtahod nato sa atong isig kaingon. Sumala sa iyang katubuan kaysa atong kaugalingin sa gustuhan. Unang tao, makasalaman, di ba na si Kristo kaniya, si Kristo nga nagapos ang kasalanan natong tanan. Ang nagway ni Kristong tinapos, ang atong gabayan, ang dalan sa kaluwasan. tabang kamisis pagpasaan sa krus. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Kasunod sa pagpasaan mo sa krus, imong gitubos ang kalibutan. Sinuplo si katao nga taga-Sirene, kaginganlag Simon. Ipugos nila kining tawhana, pagpasaan sa iyang krus. Ang Ebanghelyo sa Diyos. Hallelujah. Tungod sa kabag-atong sa krus nga iyang ipasan. Ang krus nga naglangkob sa atong kaluwasan, sa atong kinabuhi usab. Daghang mga higayon nga kita nakatabang sa uban. Unsang klase ba kana nga pagtabang? Doon na ba kinigugma? Napugos lang ba kita sa pagtabang? Tungod kay gisugo o tungod ba kay sakop kita sa usa ka kasilingban? Kanusang tumong mao ang pagtabang o mitabang lang ba kita? Kay doon na tayo gipaabot nga balos sa umaabot nga panahon. Kundi ang aking mabasit, lupoy susundan. Panginoon, turuan mo ako maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo. Pagpasaan mo sa krus, imong gitubos ang kalibutan. Inutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw. Sa paglingi kanila miingon, mga babaeng anak sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki. Hinuon, hilaki ninyo ang inyong mga kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay mga bot, ang mga adlaw, kanusa moingon sila, pulahan ang mga dilit mga anak, ug ang mga tiyan nga wala gayud magsabak, ug ang mga dughan nga wala gayud magpasuso. Unya, musugod sila pagingon sa mga bukid, mga tumpag kamo nga rikanamo, ug ngadto sa mga buntod, pangtabuni kami. Kay kung ihimo nila kini sa lunhaw pang ang kahoy, unsa kahay may tabo, diha nga kini laya na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa kaluyan mo, sa
Bukasan siyang sapot o gilansang sa cross. Naglingkod sila o nagpaantaw nga nagbantay kanila.